Ang mainiton og kinisingkasing nga pagampo sa tawo matarong gamhanan. Kung ikaw usa ka matarong nga tawo unya gaampo ka nga mainiton og kinasingkasing gayod ang pagampo nimo gamhanan, daghag ma-avail gikan sa Ginoo. Mao na ginaingon sa James chapter 5 verse 16. Ingon diani, confess your trespasses to one another and pray for one another that you may be healed. If the effective fervent prayer of a righteous man avails much. Ingon dere, pagkumpisal kamo sa mga sala nyo sa matag usa, dayon hinluman ninyo nga ang mainiton o kinasingkasing nga pagampo sa tawo nga matarong dakog kahimuan, meaning powerful. Si John MacArthur naghatag siya og iyahang explanation ani nga statement. Ingon niya, the energetic, passionate prayers of godly men have the power to accomplish much. Gusto ba ikaw nga ang pag-ampo nimo makauyog sa dagko nga problema o makabungkag sa dagko nga mga bukid sa mga sulbaron? Dapat ikaw mag-ampo unang-una energetic. Dili kay wrong. Wala ka na feeling. Dapat kung mag-pray ka is energetic ka abang mura ka nakig-wrestling ba? Di ba kung basa mo sa Ephesians, mura ka pag-wrestling ba? Imong yung gi-exhaust ang imong power sa pag-pray sama kang Epaphras. Muna energetic o niya passionate. Dapat kinasing-kasing gyud pag-ayo. Dili kay walay feeling, murag wala ka sa focus sa pag-pray sa Ginoo. Kung gusto ka o powerful imong prayer, yes, dapat kinahanglan nga energetic ka o niya pagkatapos kinahanglan nga passionate. O remember po, kinahanglan nga righteous ikaw. Kung imo kasing-kasing adunay sala nga gitipigan, ang Dios dili mo answer sa imong prayer. Ang dapat mga igsoon nga ikaw magakumpisal ka sa Ginoo sa imong nga sala. Kay matod pa sa pulong sa Ginoo, If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Kung ikaw nagtipig og sala sa imong kasing-kasing, ang Ginoo dili maminaw kanimo busa, ayaw tipigi ang sala sa imong kasing-kasing, aron ang Dios maminaw sa imong pag-ampo. Dayon, na example diyan si Elijah. Kailan mo ni Elijah? Okay, break time. Hello, good evening. Ning Antipolo Taparan, may gabi. Francisca Beronilla, may gabi usab kanimo pastor, to God be the glory. O may gabi dia. Pwede ko share sa itong video aron daghan ang makadungog sa ato ang live streaming karon nga gabi. Pwede ko share sa itong video aron daghan makadungog sa live streaming karon nga gabi. Now, Francisca, okay, padayon kita. Ang example niya si Elijah. Kailan mo Elijah? Usa ka prophet, the greatest prophet in the Old Testament, si Elijah. Si Elijah, mga igsoon, usa ka man of faith. He was a righteous man. Ingon ba diri sa verse 17, Elijah was a man with a nature like ours. Si Elijah, sama lang nato naay kaluyahon, naay discouragement. Naka-remember mo atong time nga si Elijah, mga igsoon, niingon nga, dili na ko, may pagmamatay na lang ko tungod sa kadako sa palasanon nga iyahang na experience, gilakag-lakag siya sa mga tao kay gusto siya patyon ni Jezebel. So na siya kaluyahon yet, ingon dere, and he prayed earnestly that it would not rain. Si Elijah, nagpray siya nga dili mulan earnestly, mainiton gid kayo sama sa gabukal-bukal nga tubig ang iyahang pagpray. Init kayo. Nagpray siya earnestly nga dili mo ulan. And it did not rain on the land for 3 years and 6 months. O gitubag sa Dios ang prayer. Wala gyud nag-ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga sa tuig. Dayon. And he prayed again, and the heaven gave rain, and the earth produced its fruit. Nagpray na po siya usab. Ginoo, paulan na. Pag-pray niya nga maulan og usab, yes, ni ulan mga igsoon. Nibuganag ang ulan sa langit o pagkahuman ang mga yuta na bisbisan, ang tanom na bisbisan, o nitubo ang mga tanom o namunga kini o daghan ang mga bunga nga ilahang nagkaon. Mga igsoon. Powerful ang prayer ni Elijah.
Bisan si Elijah mga igsoon, susama ka nato. Ha? Ikaw luya ka, di ba? Ako luya po ko. Kita tanan luya, dili ba? Pero si Elijah tanawa. Gitubag iyang pagampo. Nga naman, unsay sikreto ni Elijah, nag-pray siya nga energetic. Magabukal-bukal ang iyahang prayer. Kinasing-kasing gid iyang pag-pray. Wala gyud siya pagduha. Ha? Passionate gyud nga Lord ipaulan. Wala mo ulan. Gitubag sa Ginoo. Lord ayaw ipaulan. Gitubag na sad sa Ginoo. Wala mi ulan. Kung ikaw mga igsoon ingon ani, kung kita ingon ani, tubagon gihapon sa Ginoo ang atong pagampo. Hala, unsa imong prayer request? Unsa imong gusto mabatunan sa Ginoo? Pag-pray na. I-take ng opportunity nga maka-pray ka. Gamita ang gigamit ni Elijah. Mainiton nga pagampo. Gamita ang gigamit ni Elijah. Kinasing-kasing nga pagampo. Unya, matarong ang kasing-kasing. Kung ingon ani ang pag-pray mo, tubagon sa Ginoo ang imong pagampo. Ihatag sa Ginoo ang imong desire. Ingon pagani po sa John chapter 15 verse 7, if you abide in me and my words abide in you, you shall ask what you will and it shall be done unto you. Mga igsoon, pag-abide sa Ginoo, ang good i-abide sa imuha, kasing-kasing, pangayo bisan unsa, o ang Ginoo muhatag ana. Mga igsoon, tinuod kini. Nganong ihatag man sa Ginoo? Of course, kung mo-abide ka Jesus, ug ang word ni Jesus ni abide sa imong heart, ang imong kasing-kasing gapangayo sa kababuton sa Ginoo. Kung ang imong kasing-kasing gapangayo sa kababuton sa Ginoo, ihatag gina sa Ginoo sa imuha. Di man supak sa iyahang kababuton, di ba? Ang kulang nato is mo kini kulang tag-abide sa Ginoo, no? So mo ni mga igsoon, mo ni atong topic karong gabi. So ato kita sa prayer request, nabi mga prayer request. Okay, akong balikon ha atong topic sa mga naulahi. Sa mga naulahi, mag-pray kita. Lord, ikaw mag-bless sa mga words nga gisulti karon, hinaut ang uban ka dungog ni Anes ug ma-bless sila sa ngalan ni Jesus. Amen. Now, ingon diri mga igsoon, ang mainiton energetic nga prayer sa tawo nga matarong dakog kahimuan, powerful. Sama ni Elijah, usa ka tawo sama lang nato weak, pero nagpray siya with a strong prayer, with a fervent prayer, mainiton nga prayer. Wala gyud pagduwa-duwa, init jud kayo. Nagpray siya earnestly nga dili maulan 3 years. Nga dili maulan ug ang Ginoo nitubag sa iyang pagampo. Wala gyud ulan sa land for 3 years and half years. 3 years and 6 months wala gyud maulan. Ug sa dihang nagpray na pud siya nga Lord ipaulan ni ulan. Gamhanan gyud ang pagampo sa tawo nga matarong. Basta kay ang pagampo sa tawo matarong is energetic, passionate. Okay. So, ikaw ha, pag-pray karong gabi ha, katong imong prayer nga gusto niyo mausab ang kasing-kasing sa imong minahal, i-pray to. Lord, bag-uha yang kasing-kasing. Kung muhila ka, pwede muhila ka. Kung panington ka, pwede mo paningot ka. Kung muhapa ka, hapa. Pray again, Lord, bag-uha yang kasing-kasing. Kana, tubago na sa Ginoo. Sure you go, tubago na sa Ginoo. Kaya mo may promise niya, di ba? Basta mag-pray ta with faith. Way pagduha-duha. Unya, energetic, passionate. Siya ang utubag sa pagampo. Okay? So pala ko share ng video. Amen. Okay, prayer request. Pala ko, basahin niyo ang prayer request mga igsoon, no? Ma'am Lalin, Supas, Pastor Pro. Okay, Ma'am Lalin, sige. Okay, Roberto, Kasuy, Yoshida, hello, may gabi, Ord, may gabi diha. Kasuy, 100%, Makaluwa, may gabi diha. Salamat sa Ginoo nga naa kamo diha karon. O pala kog share sa video aron ang uban nga maminaw, mabless sila. Kasuy, dayon, kung na may mga prayer request, ibutang sa comment section or inyuhang i-send sa private message ani nga kuan, ha? Kaya aron ato matabangan sa pagampo. So, di lang ko mag-pray di ani, ha? Okay. Dito lang ko mag-pray sa private nga room.
Okay, Joraline Gosanes, Princess Archibald de Gulacion, may gabi dia. Marites Ryan Huele, may amen Pastor Kasuy, dagang heart. Salamat Kasuy. James Lubang Simo, gabi. Reina Kayla Sokong, papre Pastor for safe trip to CDO. Ba? Okay lang. I will. Ruby Masisay Lupugon, Liza Escobal, Flor Perez Doro, Clifford Jan Lazarte, Kia Vence Kino, Zonil Karungay, Rane Serhas, Lalin Sopas, Lee Jong Faith. Okay, sige. Ikuan lang, i-PM lang ko ninyo ha. Ay lang diyan kay daghan kaayo ang mga kuan. Kung may mga prayer request, Gizer Batistin dito sa kuan private message. Junil Juvencio, Amen Juvencio, Jerry Angot, YZ Baculio, Mamo Hul Naparan Robles Alivo, yan, Sylvia Caparuso. Okay? So, Mark Alaben. Pala ko share itong video, pala ko share. Okay? So, kung may mga prayer request, pwede diha sa comment, sige, pwede sa comment section, ibutang. Dahil mag-inam po ay ta. Di lang ako mag-pray ha. Kamo po nga nakabasa diha. Palihog ko i-pray ang ato ang mga kaigsuonin diha. Jinjin, Queen Libra, Maravilles, may gabi, Goody Lloyd, Hilio, Sumbilon, okay? Mama Zul Naparan, okay, ma'am. Bukidnon, day ka, ma'am. Chris Daitik, hello Chris Daitik. Junior Lingatong, may gabi. Ricky Hiramil, Umasdang, may gabi da sa inyo. Lee Jong Faith, Pastor, magpa-pray ko, bayaran ko na utang ko this end month. Sige, atong i-pray sa private ha. YZ Baculio. Dayon, watching from Clarin, Bohol. Pastor, good evening. Ganahan jud mi maminaw nimo. Magwali ba? Maribel. Salamat, Maribel. Sonia, praise the Lord, no? Iyana. Sonia Labrado Brigoli, amen, Pastor. Mayang gabi diya, Sonia. So, mayang gabi, Pastor. Mayang gabi sa inyong tanan. So, diha lang kukutog karong gabi, ha? Diha lang kukutog. Kay na ko i-prepare, ha? So, kung na may gusto nga ipapray, inyo lang isend sa private message. Dayon. Mag-istorya ta ito ngayon po, ha? Leslie, Gerlin, Ruth, Kiav, Vince, mayang gabi, Girl, Liin, Princess Achibel, Dolacion, Ruby, Lukin, Stion, mayang gabi diya. Chris Panalusa, Hong Kong, Ruby, Lukin, Stion. Okay. Amen, Princess. Salamat, Princess. Rani Serhas, mayang gabi, Pastor Mawada. Okay, Davao di Oro. Okay. Nada di Oro ng Davao di. Dongshot, Pastor, on sa imuha religion. Christian, no? Dongshot. Okay, so manihapon sa ako. Ha? So, at more at ang topic ron, no? Gamay lang kaayo itong topic. PM sa lang minutes, pila ka minuto ba? Kajat lang, no? Salamat, Jubilin Padillo Belay, may gabi diya, ma'am. Ate, Dongshot, Huilito Jimena, may gabi. So, atong topic ron mabuo lang. Beth Oro, hello, maayong salamat kayo, daghan, nakatunan. Mayit Katarhina, hello Mayit. Rowena Caballero, Iway, may gabi. Mamahul Naparan Robles Alibo, ganahan ko maminaw sa iyo, Pastor, kay daghan. Amen. Salamat sa Ginoo. Alex Soganyan, Ola Ivar. Taga sa Pastor, taga Misamis Oriental. Alex. Wenelia Solidor. Yes, Christian ko. Wenelia. Adelaida Rosales Piti Queen. Watching from Rosario. Yes, salamat. No? May gabi diya sa imo. So, pala ko share sa mga video. Ma'am Faye, si Ma'am Faye. Horalin Gosanes. Salamat sa bulawang pulong sa Ginoo nga gipaabot nimo sa katawhan.
usa ko ka subscribe sa imong YouTube channel. Daghan ko nakatanan o nahibaluan. Oy, amen. Zoralin Rosales. Cleven Dihos, good evening. K7 Dihos, Rowena Caballero, EY, mga bidya. Jika Ladero Dizon, good evening, Pastor, from Davao Bible Baptist Church. Gretchen Villano, malipayong gabi, Pastor, God bless, always watching. Saudi Arabia. Midalan Milani Lakino, Salvador, Malaysia. Okay. So, dihat ang kutob ha. Ang gabi sa inyo ang Easter. Good evening, Pastor BXU. Din ang BXU, Esther. Lita Undin. Good evening po, Pastor, para po sa natamaan ang bagyo sa Mindanao, Sultan. Ay, tama. Atong i-pray sila. Salamat. Winilia Solidor, same ta, Pastor, nagkasubaybay ko sa imuwali. Ganahan ko maminaw. Amen. Amen. Winilia Solidor. Riljik Tingal. Human na. Rowena Caballero, EY. Walter Bello. Hello, Walter. Alex Usamis. Dang siya. Tinahan ko mamina. Salamat. I-praise na itong Ginoo, ha? No. Daigan yung Ginoo. Mas daigo ninyo ang Ginoo kaysa iyang alagan, ha? Pero salamat dyan sa inyong gisulti nga pulong. Pastor, mungutan ako, Pastor Adla, iba pa huli sa badong, nga. Okay. So, pro DJ Inkoy. Oo. Sa unang nga panahon, required gid ang matag Hudyo nga mo celebrate sa adlaw ipapahulay. Karon, ang gi-practice sa mga Kristohanon ga-celebrate sa pagkabanhaw ni Jesus sa adlaw Domingo. Berlin, Didik Villacampa. Okay, taas kayo. Kiev, Vince, Kinog, Ronel, Kodas, Sail, Nilo Sato. Hello, Japan. Jika Laderio Dizon. Hello. Amen. Salamat sa Ginoo. Riljik. Sayang, Pastor, wako ka paminaw. No. Marites og tel sabi, Pastor, may gabi. Aslan ko, Pastor, na ay anak ni God na iyang touch. Sa church, kandila ganito na kulit og mga materials sa church. Ayaw. Ayaw po di raman. Okay lang. Pero mas mayo, pwede ra, okay lang. Okay lang. Pero mas mayo money na lang. Oven, James, sila James. From Negros. Oven, Banawan, Japan. Japon di ay. Salamat, James. James J. Lirado. John Disales, may gabi, Pastor. Layo. Ulan dari eh. Dari bitaw ulan dari kayo. Basa kayo ang palibot niya. Di may ka lakaw-lakaw. Pero karon hunong ng ulan. May na pa. Love scam. Hello, love scam. John Disales, Ovian, Banawan. Bible, ang meaning sa Bible, gikan ka na sa Latin word nga biblos. Meaning collection of books. Kaya ang Bible is a compilation of books. 66 books. Then kanang mga books are the Word of God. Bebes Tupas, KSA. Amen, salamat. Maria Roosevelt. Howard sir? To? Francisca Berolnilia. Salamat. Amen. Salamat, Francisca. Diosanica. Okay. Oven, Banawan. Tagasa ko. Lobihid, Misamis Oriental. Ay, naday ko ikwaray. Kung gusto sad mo nga mag-speak ko sa inyo ang mga churches, pwede po. Na, ma-invite sa Thanksgiving, ma-invite sa fellowship, Young People Fellowship, okay ra. Magka-invite mo sa mga fellowship or Thanksgiving. Mag-speak ko sa inyo ang church, okay ra. Okay, Dongski Cabana, may gabi, Pastor, ganahan mo minaw. Salamat. Humana Dongski Cabana. Rix Padura Himildas. Learn a lot from you, Pastor, on sa imo dimension. Baptist po. Rix. Kevin Alin, maayong gabi, Pastor. Kevin Piris Alin. Rixelin Catanos. Hello, Rixelin. Kuwait.
Marites. Umani pastor di mandali mahuman. Okay. Okay raman, okay ra. Juliet Cabatuan na nilambay. Mark Villacora. Gihilantan ko karon pastor. Inom tubig dagahan aron maulian ka. Tudloan ako mo na ako'y na-learn sa doktor. Kini atong body kinahanglan daghang water. Kaya nga atong blood kung sticky siya, atong blood, kung sticky siya, ang atong mga soldiers, nga mga white blood cells, dili siya pas-pas maka-travel para ipatay bitaw sa mga bakterya. So, para pas-pas ka-travel ang atong white blood cells, mga soldiers atong lawas, kinahanglan imuhang blood is kanang dili sticky. Ha? Merlinda Lucion, salamat ma'am sa imong stars. Pool A Vlogs. Pa-shout out pastor o Pool A Vlogs. Oy, pag-subscribe mo kang Pool A Vlogs kay nag-vlog po siya. Ana Maria Royo Lugto, following from Jacksonville. Dante. Pastor, may gabi, Pastor Dante. Marites. Thank you, Pastor. Okay ra ma'am Marites. Johnny Meule. Basta imo nang gihatag sa Ginoo nga kinasing-kasing, wala kang nagpasigar po. Mali pa ang Ginoo niya na. Johnny Meule. Okay ra gina ma'am. Wala ganyan problema. Kung uban nga pastor, dili sila ganahan, okay ra na siya. Kaya imo mo nang gihatag sa Ginoo. Gani, imo nang gidapat sa simbahan. Kung di pastor na hala human na. Human na ma'am Sol Romosora. Ilmon, hello. Dindo Gladov. Yes. Rix. Na ako sa Alubid, Misamis Oriental. Rix. Okay. Lexilin. Katanas, pastor. Oo. Lubihid. Lila May Bartonico. Hello. John Amor Canoyu. Good evening, pastor. Watching Freddy Negros. Gusto ko muna ng Negros Occidental ba? Pero pag wala ko time nga magana sa Negros Occidental. So, Ana Maria Lugto. Keep going, be blessed. Okay. Florida. Kalayo ba yung Florida, ma'am? No? Tsada ba? Unsay feeling ko na kada sa Florida, ma'am? Bugnaw o init? Sa Pilipinas, naibugnaw na init. Southern Baptist, Alex, Rome, Diola. Uy, Diola, Rome, Diola. Uy, kinsa man ang Rome? Emily, good evening, pastor. Stay healthy. Salamat. No? Giluwas ko karon. This is istorya. Joke tanti sa pastor watching from Kitsaraw. Nang Kitsaraw. No? Mura Kitsaraw. James 5:16. Yes, James 5:16 ang ato ang topic karon. Pastor, di mana ma-scroll ang star oy, di na ko makita. Sa comment section pag makita ang star diha imo tuplokon ang star. Pag tuplok nimo sa star, makay makita diha nga kuan. O tuplokan nang kuno kana itong The Truth Bible Program, tuklop pa kanang comment diha nga stars. Pag tuplok nimo na nakay makita nga mga stars. Leah, Amaze, Sweetie, Nikki, Marites, Ryan, Huili. Di na ko makita. Kung gusto mo send og stars sa ako sa comment section na star diha, di ba? Tuplokan nimo ng stars, magbayad magkana sa GCash. Support balik sa ato ang program. Ako mo nang gagamiton sa nga niyan. Oy, salamat Joy Publite. Ako nang gamiton sa buhat og studio. Labi na karon ka. Gapalit ko og kuan mga materyales para sa soundproof bitaw kay na ako'y mga silingan na gidri. Hini akong tingog kay na ako'y mga silingan. Salamat Joy, no? Salamat Janice, daghan gamlot. Ana Maria Loyo Lugto. Mayang gabi dia. Florida, Sunshine State. Weather is just like the Philippines. Pastor mo ba di ay? Francisca Beronelia, Pastor, naamo mo family sa among lugar. Kauban na mo simbahan. Amen. Pastor, Christian ka? Yes, Christian. May gabi, Pastor, pwede mangutana sa imong name. Jacob B. Momo. Jacob B. Momo. Ako i-comment ha. Bito na ay bata gahilak. Iring to. Mao na yung madungog ninyo. Karon, kay wala man ko'y soundproof nga room.
Buat lagi sunproof nga room lagi aron nga dili madunggan ang tingog sa uban. O mo na akong name. Gusto nga no daw nga gisacrifice pa sa amahan si Jesus nga pwede man daw patuon sa Ginoo sa tanas. Tabangi ko pastor di ko katubag sa. Actually mga igsoon, wala tay utang sa yawa mga igsoon. Ang Ginoo ani ha, minaw. Ang Ginoo mga igsoon is holy. Holy. Ang Ginoo is holy siya. Minaw gid mo. Ang Ginoo is holy ang Ginoo. Ang meaning sa holy is lahi. Walay sala. Balaan, walay sala og hate niya ang sala. Ang Ginoo po justice. Basta na isala kinahanglan bayaran. Dili pwede nga ang sala dili bayaran, dapat yun bayaran. Matag sala dapat bayaran. Unya daw kay gusto man sa Ginoo nga ikaw mooban sa iya ha. Ang problema na ay sala. Unsaon niya sa Ginoo pagsulbad karon? Gusto kanya kaubanon pero naa kay sala. Kung magbuhat kag maayo, i-perfect nimo imong kaugalingon, di magka-perfect sa imong kaugalingon. Kay of course tao raman kita dili ba? Maningkamot nga dili mo lantaw anang mga daotan nga mga butang diha, dili kita mamalikas, dili kita maningkamot kita dili mamalikas, maningkamot kita nga dili kita manghilabot pagmarites sa uban, magkamarites manggid ta. So dili kita ka perfect sa kaugalingon. Pinagis tong good works. So karon ang Ginoo nang himo pamaagi. Siya mismo ang himo pamaagi. Ang iyang gibuhat, love man siya, di ba? Holy, justice, just, ug love. Love man siya. Iyang gipadala iyang anak, si Jesus. Di ba walay sala nga dili bayaran? Karon natay utang sa justice sa Ginoo, sa holiness sa Ginoo, natay utang sa Ginoo. Karon siya ra pud ang nagbayad sa atong utang. Ang dapat nga ibayad sa utang is kinabuhi. Kinabuhi sa perfect man. Kinabuhi sa walay sala. Mao ni ang dapat. Si Jesus raman ang maka-perfect sa balaod. So si Jesus, nagpakatao siya, gituman niyang balaod, nagpa-perfect siya. Karon kay perfect man siya nga man, siya karon ang nagbayad sa atong sala. Iyang gibuhi siyang kinabuhi. Namatay siya sa krus. Katong iyang kamatayon, mo to'y bayad sa sala. Karon, human nagbayad ni Jesus ang atong sala. Human na niya bayad. Karon human na magbayad, kita karon atubangan sa Ginoo is wala na sala. Kita nga nagtuog nagdawat ka Jesus, wala na sala. Pwede na rin ta makig-uban sa Ginoo nga balaan. Kita gi-clean kita sa blood ni Jesus, perfect na ang pagka-clean. Ang man clean, pwede na mag-uban. Puros naman clean. Holy ang Ginoo. Holy ang Ginoo, kita pud holy, pwede na mag-uban. Tungod sa dugo ni Jesus. Tungod sa dugo ni Jesus. Pwede na mag-uban sa Ginoo. Perfect kita sa blood ni Jesus. Perfect na ka sa blood ni Jesus. Pwede na ka makiguban sa God the Father o kang Jesus. Perfect. Be ye holy for I am holy. Okay. Ano ang izon ha? So, ang nagbayad sa atong utang, ang Ginoo ra pod. Kita nakautang ta sa Ginoo pinagi sa sala, dili ba? Ang nagbayad sa utang, ang Ginoo ra pod tungod kay gugma man siya. Niya gibayad ang utang. Be mo tanong ko be? Okay, answer. Gibayad sa Ginoo ang utang. Letter A, kasaytan. Letter B, sa Ginoo. Okay. Ang motubag o letter A, pwede mo tubag letter A. Ang A, Satan. Letter B, sa Ginoo. Gibayad sa Ginoo si Jesus. Nagbayad ang amahan. Sa yawa o sa Ginoo? Di ba nakasala man ta? Ang sala is utang. Gibayaran ta sa Ginoo. Niya gibayad ang utang. Letter A, sa Satan. Letter B, sa Ginoo ra po niya gibayad. Answer. Comment. Para makabalo ko kung naminaw mo diha. Okay. B. Okay. Na-answer og B. Nanay B. Si Jumar Gamali. Okay. Si Esther Paki. B. Gyapon. Si Ivan James Arano. B. Ginoo. Jesus kang Ivan. James
Reponte, there is only one God, yes. Francisca Berona, yes. B. Jovi, B. Rinrin Walok, B. Rumi, B. Asa Ginobsor. Amelia, B. Boy Mahipos, B. Annalyn, Amen. Okay. Pakpak, Jika, B. Beth Oro. Very good. Sakto yung tubag. Ang tubag is letter B. Ang Ginoo nagbayad sa atong sala, ahan niya gibaya dito sa Ginoo rapod. Sa iya rapod mga ison. Sa iyang pagka-balaan, sa iyang pagka-just. Justice man ang Ginoo. Walay utang nga dili bayaran. Wala niya gibayad ang atong sala sa yawa oy. Ngano mobayad man ang Ginoo sa yawa nga. Di man ang yawa may tag-iya sa pagkamatarong, di ba? Ang Ginoo ay tag-iya sa pagkamatarong. So dito ta mobayad sa Ginoo. So ang gugma sa Ginoo nibayad sa iyahang pagkamatarong, no? Mo ni ang gugma sa Ginoo, mo ni ang pagkamatarong. Ang gugma sa Ginoo nibayad, niya gibayad sa iyang pagkamatarong. Ang Ginoo balaan, di ba? So pwede na ta makikuban sa Ginoo nga balaan tungod sa iyang gugma. Okay, ha? Tama na ba sila bayaran? Oo. Amen, Jovi. James, nganong separate man si Jesus, si Father. Ingon pa ni Jesus, my God, why hast thou forsaken me? Meaning, dili gid sila isa ka person. Lahi nga person si Jesus, lahi po nga person si Father. Separate sila na nga igsoon tungod kay mao nag-declare sa pulong sa Ginoo. Mao man reality. Mao man giingon sa pulong sa Ginoo. Wala koy matubag nga lain na. Pero they are one God. John 10:30, I and my Father are one. Ingon ni Jesus. Manifestation. James de Ponte, manifestation. Mga igsoon, nagmanifest ang God the Father, nagmanifest si Jesus. Sa ilang duha mga igsoon. Lahi sila nga person. Ingon pa ni Jesus, Rusty, welcome. Ingon pa ni Jesus, Eli, lama sabachthani. My God, why hast thou forsaken me? Meaning, lahi gid sila. Dili magkapwede mo ingon nga, my God, pagkatapos ikaw ra ito di ay. Di ba? Kung basahan po nimo sa John 17, nagpray si Jesus sa Father. Ingon ni Jesus, glorify me with the glory which we have before the foundation of the world. Glorify me. Oh. Meaning, na siya giampuan. Siya nagampo sa Father. Lahi nga person, lahi po siya nga person. Lisod man kaya na nga mag-ampo ka sa ikaw rapod. Ha? Pastor Harold Ampong, baptism of the Holy Spirit. Ang baptism of the Holy Spirit, mao nay makalawas. Dili ang baptism sa water. Ang baptism sa Holy Spirit is dili makita. Pero tinuod kang hitabo. Pastor, gabi ask lang ko, unsay kalainan sa blotting of sin and forgiveness of sin. Ang blotting of sin, maura man na siya mga isuon. Pag i-blot out sa Ginoo imong sin, meaning i-erase niya, meaning gi-forget niya imong sin, gi-forgive niya imong sin, di na kanya i-charge niya na. Rix, very clear and simple po ang imong message nga ginatakol kaya nag-follow ko. Stay healthy po and good night. Salamat Rix, no? Along the release. Hala, karaan nga tao ba kay home arong the release man eh. James Repunte. Pastor, ngano dang wa papatyan ni God si Satanas para di na magkatintal sa tao. This is a story. A story of love sa Father. This is His story. He want His story to appear best. Og mo na ang best nga story. Si Satan, iparemain niya nga living. Battle between truth and lies. Battle between good and evil. Battle between death and life. Para ipakita sa Ginoo how powerful He is. How glorious He is. How powerful and loving He is. And it is His will. We must submit to His will. Wala tayo laing mabuhat, no? Ikaw mga igsoon, kung gusto kang mahimog story, dapat na ginay negative. Na ginay kalaban. Dili matsyada ang storya mga igsoon kung walay kalaban. Ikaw kung nailibakira sa imong life, pagpasalamat. Matsyada ang life niyo pag nailibakira.
Matsada imong life, basta na imo ana sa imo ha. Ay kamo, ganahan mo lang tawag sa lida nga puros lang si ngisi. Yan ang ngisi, may problema. Tsada ba na nga story? Ang lami, paminawon nga story, katong mga story, mga igsoon, nga na ay ups, na ay down. Ay ups, na ay down. O sa ato pa nga term, para kay MJS, no? Jessica Soho. Pero ang pinakatsada nga story sa tanan, ang story of love sa ato ang Ginoo. Igsoon, ikaw bitaw po din, nakay problema sa life, pait ka imong life, pasagdi ang Ginoo, nagsuwat pa siya sa imong story. Naka sa down, at the end, i-raise up ka sa Ginoo. O ma-feel ni mo how powerful God is, how glorious He is sa pagtabang sa ato. God bless us all. Pastor Onseng. Okay, Christian po, Christian. Lay, Nini, Ginita, Aliyah, Quezon City, Eagle J, Takang, Buknoy, ay gabi diya. Christian, Anasado, Agusan, Christina Anunciado. Okay, so di lang kutob. Amen. So, pag-share ko sa itong video, may gabi, Pastor, God bless you, may gabi. So, alam. James Riponte, dingla sa formula. Pwede Trinity, pwede po in the name of Jesus. Ang among ginagamit is Trinity. Father, Son, Holy Spirit. Maura ang doktrina sa Baptist. Edwin Sirelis may gabibas. Aliyah sa pastor sa shout out. Eagle Jeffy Takang Buknoy. Puro man ta Christian pastor. Puro ta Christian. Ang Christian nga tinuod pod na ay Jesus sa heart. Di ka matawag ng Christian kung wala kay Christ sa imong heart. Ha? You are just a human being living on earth. You are dead. Just like believe ka sa Islam, mga Muslims, sa Bible, kay wala sila Jesus, they are dead in sins. James, Chari, Harold, speaking in tongues, dili sa kumuiskot ang speaking in tongues, ha? And then ako tuuhan is, baptism of fire, nga himuon sa tao. Fire of the Holy Ghost, wala na sa Bible, ha? Ang baptism of fire is mo ng lake of fire kung basahin mo ang context sa Matthew chapter 3. Manny Ibanez Lovico. Okay. Annalyn Podera Rapaman. Christina Anunciado. Okay? So, dilan ta kutob, no? Salamat sa nag-comment, salamat sa naghatag og mga regalo sa stars. Salamat sa inyo, ha. Dalay ko ng Ginoo sa inyo karong nga gabi. Sa nag-like o sa mga nag-shares. Abi witan ninyo, usa sa pinaka-importante kaayo nga tao sa kalibutan, kanang mo share. Mo share sa pulong, mo share sa blessing, mo share sa video nga ingon ani. Importante kay nga tao. Tinuod na. Basta mo share ka sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, na kay reward sa langit niya na. Pag mo share ka nga video, na kay reward sa langit. Labi nag ikaw mismo ang mo speak, na kay reward nga dako sa langit. Labi nag every time you share, na ay moabot sa imo nga blessing. Taga-share nimo mga igsoon, nagatigom ka og reward ngadto sa langit. Nga naman, gusto man kang uban makaambit sa blessing. Bisan pag piso lang na, bisan pag dos lang na siya. O bisan pag kahoy lang na, mag-share sa imong silingan. Ay lang po niyong piliya ang mga tagaan ninyo eh. Basta yung tagaan, katarpong mga dato. Katarpong mga pastor. Ang tagaan ninyo, katong yung mga nanginahanglan, katong wala ikabalos ka ninyo. Kaya kung mahantag ka mo, mga igsoon, ngadto sa mga naikabalo sa inyo ha,
posible, kung mo na purpose ninyo, wala na mo reward sa langit. Ingon sa Bible, kung mohatag ka mo o panalangin, katong mga tao nga wala ikabalos. Sama sa mga walay mama, walay bana, walay asawa, mga disabled, mo to imbitahon ninyo, tagaan ninyo, kay dako inyong reward sa langit. James Day, pwede na mga tulog, gamay matong topic. Itong topic, gamay ra kaayo. Gibiyaran naman ni Jesus atong sala. Mga igsoon, ayaw lang yung ma-experience ang benepisyo sa death ni Jesus sa cross kung ikaw mag-repent sa mong sins ug modawat kaniya. Sama lang na sa pagkaon. Ano yung pagkaon sa table, prepare na, human na. Ayaw lang ka mabusog kung moduol ka sa lamisa o mukaon ka. Pero dili ka mukaon, magpabilin ka sa layo, lantaw na nimo ang food, dili ka mabusog. Dapat maduol ka, imong dawaton o imong kaonon. Yung na nagyapon mga igsoon, dapat imong dawaton si Jesus, imong ipasud sa imong heart para ikaw mabusog. Di ka mamatay. Makabaton ka kinabuhi nga walay katapusan. Dili luwas ang tanan, bisan pag humana siya namatay para sa tanan. Ang maluwas ka dorang mo tuog mo dawat ka Jesus. Ang mo reject ka Jesus, dili gyud na siya maluwas. Lanor Waskin. Okay, Lanor. Salamat, Lanor. Si Sante Saranyama Marvin. Good evening, Pastor. Shout out, Pastor Ed Asinas. Dongski kabana katulgon na dyan ni si Pastor Bakay. Sige naman, paak sa iyang tudlo. Arvin, pwede ka magparip. Pwede si Sante. Pwede ka magparip. John 1:12. Gwapo ang ni Arvin, Lisandra Lekame. Bible study, Sabado tingin sa gabi, ugma sa gabi. Ugma sa Sabado sa gabi, sugun ako kung tingog, karon hinay man. No? Pastor, kano sa imo sugod na Bible study? Ugma sa gabi, mga alas 8. Gutom ko mo nang luya ko karon. Gutom ko. Kaon ko biskwit ha. Di alam mo kay magtabi-tabi ta kaon ko biskwit. Ay, nako. Akong pag-meditate, mga igsoon, daily. Akong pag-meditate, ay buntag, na udto, na gabi. Masaya ka nang lingkod-lingkod ka, mag-meditate ka, sa pulong sa Ginoo. Kanta. Biskwit akong giingon pero pajibar akong igawa. Kini pajibar, gikan na ganiya sa haya. Nangatag sila daghang pagkaon. Karon akong giduha ka buok. Thinking akong mahurot. Pag ando day, atiralag salamat sa stars, atiralag evilly. Salamat. Salamat, ma'am. Ma'am, sorry ma'am, na-late ka sa pagkuhan, ma'am. Yung mga message. Marne, galaway ko ba? Naka-Japan, no? Murag naka sa Japan, Marne kapingkot, no? Okay. Ano nga? Abi na mahurot ba? Abi na mahurot. Wala man dahil. Ako na lang gidala. Juralyn, welcome. Mga Pastor, salamat kayo sa mga pulo sa Dios imong gisay-say. Bless kayo may yams kay Sembrano. Praise the Lord, no? Iyahan na mga isang sa Ginoo na tanan, ha? Okay, mag-aban-aban ko, Pastor. Mamiss na ako, maminaw sa pulo sa Ginoo na aman good ko dire Saudi, Pastor. Daghan man day ko nasa gawas ka pang lantaw ba? Naman po na gawas.
Hi. Need news actually mga song. Actually, 11 na. Kaya, kulang man ba? Di mo kasing ba? Minaw nga pulong sa Ginoo. Wala, nanghawa na sila. Nanghawa na sila. Sorry kayo, nagkaon-kaon ko diyan niya. Kamu di, pagkaon ko mo diyan, pwede rin mga tabi ta diyan magkaon mo diyan. May pastor, maayong mga Bistig City. Bistig City, Annalyn, Geraldine. So, na-miss na ko. Oh, Annalyn, Padodara, Paman. Saudi, no? Sabi niyo, di ba ito Saudi? May ito, nagbantay mo diya, kaya ka na mga abroad. Nakabalo ko, kini mga abroad, dagang temptation. Sabi ang namin niyo. Ingon to ako amigo, sa Saudi daw kuno, daghan kuno mga lalaki, makipag-sex sa laing babae diya. Wala kabalong asawa sa Pilipinas. Mga babae po, makipag-sex sa mga katrabaho o sa mga amo or dako og sweldo. Mabantay mo. Usab bitaw. Ang will sa Ginoo sa inyo basta magminyo mo. Ayaw pagbulag o balay. Pag-usag imong balay. Mga igsoon. Para layo sa temptasyon. Igutong kulantaw ni pastor. John Ray. Sorry, John Ray. Pwede ako mag-PM sa request. Pag-PM lang mo, Jubilin Gabalio, Lenny, Ani, Gilar, galing Pastor, God bless. O, Rosie, Tanakaw, hello, may gabi niya. Mukhaon sa kukusaba ka. Magtabi-tabi ta. May gabi, Pastor, from Santo Tomas, Davao del Norte. Ay sa. Nagbutang kong daghang pagkaon sa akong kwarto, mga igsoon. Okay. Niwang na kay ko, niya di kumukaon. Tapulan na ba kumukaon? Butang kong kwan, food aron nga. Pagutumon, kumukaon na rin ko. Ay. Di ba maayo eh. Matinapol tagkaon. Kamo, mga taga Saudi, mga taga Japan, mga trabante, para makaserve mo sa Ginoo maayo, dapat kaon mo saktong oras. Magka-ulcer mo, sa inyo pag-serve sa Ginoo, nagka-ulcer na kamo. Diba? Hambis ka mamutabang sa uban, kamo'y tabanganan. Nga naman, ginauna mo yung trabaho kaysa inyong self. Ta. Sala na. May soon. Ako na lang i-declare. Sa ako rin ha, sala nang magsikag trabaho pagkatapos di ka mukaon. Pero kanang mag-pray ka, kanang mag-an ka, siya nga fasting ka ba? Di ka mukaon. Okay ra. Lior Bagnol, Green Pastor, sinunta ko star, kaso wala man diri akong usag ka phone. Tuwa ang akong Gcash dito. Actually, may ison, kung gusto mo mahatag star, pwede mo mahatag Gcash. Actually, kay maro kayong Facebook. Dako kaltas actually ang star kaysa Gcash. Actually. Murag halos katunga ang mailaha pag maghatag og star. Pero maghatag mo sa Gcash, walay share nila. Pero okay man na. Kay gamit man silang platform. Mga ha? Grace, ayaw dyan pagutong pasol kay mauna kapital sa atong Lord. Tinod na. Tama dyan pasol kay atong pohon na. Ava, gabi pastor watching quite busy. Amen. Ava, very good. Salamat sa inyo, Ava. Max Rivera. David Harrison. Pugong kita mga ison ha. Abi nyo ang yawa bitaw. Sige, hingo ba sa 2 Peter? Satan is like a roaring lion seeking whom he may devour. Galibot-libot siya sa imo ha. No? Gangulub-ngulub siya.
Ready to eat you. I-devour ka niya, tintalon ka niya, pagpagkasala, aron mahulog ka, di ma-destroy imong life, maguba imong life, imong family happy kaayo sa unang panahon, pero sa diyang ikaw nahulog sa pagpagkasala, naguba imong self, naguba imong family, patay ka, si Satan nalipay. Kinsa ang gakaunon ni Eagle Jeffrey Takang Buknoy. Uy, salamat. Klaro kayo ang imong deliver sa mga words of God. Uy, salamat, no. Kasi kusog lang akong mic mo, klaro. Pati yung mga ibang lahi pa siya na ay mga asawa gusto makipagrelasyon. Bantag yung mga agsoon. Uy kayo mo. Tagan kayo nang gi-abroad nga. Pag uli sa balay, ilahang banan, anay lain. Sila na napoy lain. Pahit kitong istorya, katong sa Willie Revillame, bitaw. Katong sa Willie Revillame ba? Tabi lang ta. Pwede mo mulakaw, pwede po mo di mulakaw. Pastor, shout out ko, kumusta? Mo diya. Naside. Maayong maya di ani, ulan-ulan lang may kulin. Rosalinda, Kaliso Apor, Pastor Senko po ng Gcash niyo po, Kim. Okay, salamat Rosalinda Apor, no? Ako ikuan ha, ako i-comment mo ni ang akong Gcash. 0953261103. Mao na ma'am. To God be the glory, no? Amin yung may son. Nalimot ko sa kong isulti. Kita kung tumulo, Pastor. Kung kita tumulo, Pastor, hadlok yung ka, gugat o di maayo. Kaya, na-adjud, bayad ang tanan, sulayan jud ta. Tinuro na. Dasma Cavite, Anna Filione. Pag. Bibing Lindoy, amen Pastor, dayag kayo ang pagpakatao sa Dios aron may sundon sa mga tao ang pagkinabuhi din sa kalibutan. Yes. May pagkatao sa Jesus aron sundon ang iyang kinabuhi. Katong about na sa Willie Revillame Pastor. Tama de. Very good calling. Wala nang nangawala sila. Willie Revillame. Pero pwede naman manglakaw ha. Luya itong banahol. Yung asawa ni abroad para mangorta para sa family. Kung iya ding asawa sa abroad, na ikachat-chat nga lain nga Pilipino. Pag uli sa iyang asawa, kato ng laing taong nitagbo sa iyang asawa. Kabit nito yung lalay, kabit. Unya, niuli sa iyahang balay, giuban pagid ang lalaki. Giuban ang lalaki. Yung taon ang bana, buutan man, isagot na lang siya. O sige, basta lang na ako ka makita o mag-istorya ta about sa tong family. Kuha ang mga bata, kuha ang mga gamit. Na ang lalaki dito, makaya ka to ni mo mga igsoon, ikaw to. Dili tanan pastor kung nai-respeto sa kami yun. Dili tanan. Naigi mga buutan. Daghan kong nilhan yapon. Pero para iwas sa kamingaw bitaw, mingaw ba yan? Mingaw. Pero sa di lang, magkatigaw mo kwarta di sa gawas, pwede na mo ulit di ani, magnegosyo mo di ani. Pray lang yun mo, Juvelin, Kabalo, pray lang yun Juvelin, no? Nga imong bana, ikaw, nga bata, safe in the hands of God. Isalig lang yun sa Ginoo kung saan taman lagi ng kalisod sa ato ang panginabuhian. No? Rose Alberico Aber, Shalom Pastor, maayong gabi. Good night. Kuuna niyo Pastor, kay kulang ko tulog gabi. Salamat sa pagsangya sa may balita. Pwede na gid mo muna. Oy, no? Pwede na muna. Ay lang ko niya pansin na diyan. Wait, tabel na lang. No? Kulag tulog. Sige, ako na yung balongon kay. Amen, Jubilin, kabaryo. No? Ako ang balongon, ha? Balongon ako. Bye-bye, Elias. Shout out, Elias Amuges.
May gabi, Pastor from Jensen, Chris Joe Monier. May gabi. So, dili tulong atong pagtuon ron, mabo ra. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Lord, ikaw mag-bless ka na mo sa ni Jesus. Amen. Bye-bye.